Ang kasuguan ug ang saad sa Dios. Galacia Kapitulo 3 versikulo 15 hanggang 25. Mga igsuon ko diha kang Kristo, hatagan ko kamo og o sa kapanig-ingnan. Dili mahimo nga isalikway o dugangan ang kasabutan nga gipirmahan na. Sama usab sa mga saad sa Dios kang Abraham. Misaad ang Dios kanya og sa iyang kaliwat. Wala siya mo ingon nga aduna siya'y saad sa mga kaliwat ni Abraham nga ang buot ipasabot daghang tawo, kondili ang giingon niya, ug sa imong kaliwat. Ang iyang gitumong o salang katawo, ug kini walay lain kondili si Kristo. Ang buot kung ipasabot mao kini, adunay gisaad ang Dios kang Abraham. Ug kadto nga saad gihimo sa wala pa ang kasuguan, tungod kay mga 430 pa ka tuig ang milabay una paghihatag sa Dios ang kasuguan. Busa kadtong gisaad sa Dios dili mahimo nga gubaon o wad-an og bili sa kasuguan. Kay kon kinahanglan paunta nga matuman una ang kasuguan una pa niya ihatag ang iyang saad, wala nay kapuslanan ang iyang saad kang Abraham. Apan ang tinuod nagsaad na ang Dios kang Abraham sa wala pa ang kasuguan. Kon mao kini, nganong gihatag pa man gayod ang kasuguan. Ang kasuguan gidugang sa Dios aron masayran sa mga tawo nga nagpakasala sila. Ug kini milungtad hangtod lang sa panahon nga miabot ang kaliwat ni Abraham nga gitumong sa Dios sa iyang saad. Gihatag sa Dios ang kasuguan pinaagi sa iyang mga anghel, ug sila ang naghatag niini sa mga tawo pinaagi sa tigpataliwala. Apan ang saad dili ingon ni ana. Wala kini ihatag sa Dios pinaagi sa tigpataliwala o uban sa mga anghel, kondili nag-ino sara lang siya. Karon, basig maghuna-huna kamo nga ang kasuguan supakdi ay sa mga saad sa Dios. Dili, kay kon gihatag ang kasuguan aron makahatag og kinabuhi, kana na lang unta ang pamaagi sa Dios aron pakamata rungon niya kita. Apan ang kasulatan nag-ingon hinuon nga ang tanang mga tawo na ulipon sa sala. Busa ang mga nagtuo kang Heso Kristo mao lang ang makaangkon sa gisaad sa Dios. Sa dihang wala pa ang gitawag nga pagtuo kang Kristo, nahisama kita sa piniriso. Ang kasuguan mao ang nagpriso kanato hangtod nga miabot si Kristo ug mituo na kita kanya. Ang kasuguan nahisama sa o sa kanagatiman kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo, aron pinaagi sa atong pagtuo kanya pakamata rungon kita. Ug tungod kay ana ang gitawag nga pagtuo, dili na kita ilalom sa kasuguan nga isip tigatiman.